Pero may pwede ko may magwang. Wang. Balag. Hindi ba nakadumdum na ko ba? Nadumduman ako ganina nagpalit ko sa pharmacy ba. May nagpalit. May nagpalit na niya. Pag ana na siya, sita mo to yung gihatag sa kanang tindira ba sa pharmacy. Sita. Pag hatag niya, anya balik ng kuana na uli na sa iya, number 27. Ado 27. Gihatag sa iya kay kuan man ko 28 man ko dapat dami. Paghatag ana sa reklamo siya. Day, hindi man yung resita ni doktor. Ay, sir, unahan ang asunting kay mas grabe ang imong up-up. Anya, pagkuman, joke ba yun, ano? Pero tinuod yun to ba? Ana, soko kay siya. Pero wala siya, lakaw siya largo lakaw siya. Nya kay na may sukli, ingon, sir, imong sukli. Ingon siya, sukli sa imong naong. Ipalit nagtambal sa imong bugas, kaya na po na bugas imong naong ha. Joke na lang.